Minahal nga mga igsuon ni Kristo. Kini ang ikaunom nga sesyon sa serye sa sermon nga impyerno. Gihunong nako kini nga serye sa impyerno sa makadiyot aron makigsulti kaninyo bahin sa pagbalaan sa adlaw sa ipagpahulay ug paghatag sa tibuok nga ikanapulo nga mga halad. Ang adlaw nga ipapahulay ug ang ikanapulo maoy sukaranan sa kinabuhing Kristohanon. Kinahanglanon sila alang sa kaluwasan ug busa dili kini mahimong sobra nga gihatag ug gibugaton. Bisan tuod dili ako makasulti kaninyo mahitungod niini kada tuig nang hinaot ko nga kadtong mga mensahe kay dili maluya sa inyong mga kasing-kasing. Giawhag ko kamo nga tipigan kini sa inyong kasing-kasing ug tipigan sila sa hingpit. Unya, mahimo kang tinuod nga Kristohanon nga walay labot diha sa impyerno. Gihangyo usab nako ang bag-ong mga magtutuo sa pagampo aron maangkon ang hugot nga pagtuo sa pagtuman niining duha ka mga sugo sa hingpit. Balikan na to ang mensahe sa impyerno. Magsugod kita sa ubos nga lubnganang karong adlaw. Sa pagbasa sa Lucas Kapitulo 16, versikulo 24, busa misinggit siya ngadto kang Abraham amahan. Kaluyi intawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-agtos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Sa pagkakaroon ang adunahan nagantos sa kalayo sa ubos nga lubnganan. Ang ubos nga lubnganan mao ang ulatanan nga dapit alang ni adtong wala maluwas sa dili pa sila mosulod sa impyerno nga kalayo o asupre. Sultihan ko ikaw kung kinsa ang makadawat kung unsang klase nga silot dinhi sa ubos nga lubnganan. Nang hinaot ko nga kini nga mensahe mahimong kinabuhi diha kaninyo og nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan magpuyo sa masinag nga kahayag. Mga igsuon diha ni Kristo. Sa dili pa natusugdan ang mensahe karong adlaw, atong hisgutan sa makadiyot ang nangaging mga mensahe. Ang uban dili motuo sa paglungtad sa langit ug impyerno. Ang uban nag-ingon nga mahibal-an nila kung sila kay mamatay. Apan anaa ang langit ug impyerno. Ang Biblia nagpamatuod sa paglungtad sa impyerno. Dugang pa, ang mga ilhanan ug mga katingalahan nga mapadayag lamang pinaagi sa gahom sa Dios nagpamatuod nga ang tanang pulong sa Biblia kay tinuod. Apan kung magiskot kita bahin sa langit ug impyerno, ang pipila ka mga tawo na hibulong ngano nga ang Dios sa gugma naghimo sa usa ka makalilisang nga lugar sama sa impyerno. Sa dihang ang mga mag-uuma mag-ani, dili lang maayong mga lugas ang iyang matigom. Bisan pa sa tanan niyang kahago ug singhot, makakuha siyag tahop. Pareho usab kini nga gitanom sa Ginoo sa Dios ang mga tawo diha sa yuta ug gikultibar sila. Ang ubang mga tawo mahimong sama sa trigo kay mahisama sa Dios. Bisan pa ang uban kay mahimong sama sa tahop. Ang sama sa tahop nga mga tawo dili makasulod sa langit. Mao nga ang Dios napugos sa paghimo sa impyerno. Ang Dios kay ang gugma mismo. Dili niya gusto nga ang usa ka tawo mahulog sa impyerno. Mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak para kanatong mga makasala o gisulbad ang problema sa sala. Ang Dios nagpadala usab kanato sa Espiritu Santo. Ang balaan ni Espiritu nagtabang kanato isip huyang nga tawo diha sa pagsalikway sa mga sala ug magkinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Ang Dios nga Amahan dili mobuhi ni bisan kinsa kung kana ang tawo adunay bisan gamay nga posibilidad nga makadawat sa kaluwasan. Pananglitan, ang maayo ug matarong nga Dios nag-abli sa dalan sa kaluwasan alang ni adtong wala pa makadungog bahin sa mangluluwas nga si Jesus. Usab, ang Dios nag-andam og paagi sa kaluwasan alang sa mga gagmayng mga bata nga namatay sa bata pa kaayo ug dili makatuo sa Ginoo. Gitawag kini nga paghukom sa konsensya. Ug usab sa dihang sila maginusol, ang Dios miluwas bisan sa mga tawo nga sama kang Cain. Kinsa mipatay sa iyang kaugalingong igsuon nga si Abel. Ug si Adan ug Eva kinsa mipahinabo sa tanang katawhan nga mahulog ngadto sa kamatayon. Bisan pa ni ana, daghang mga tawo ang wala mosulay sa pagsabot niini nga gugma sa Dios. Apan dali nga masayop sa pagsabot sa Dios.
pagka maluluoy niini. Niining higayuna, nang hinaot ko nga mabati nimo ang gugma sa tinuod nga Dios nga naningkamot pag-ayo sa pagluwas kanato. Mga kaigsunan, aron masabtan ang langit ug impyerno, kinahanglan una natong masabtan ang konsepto sa luna o gitawag nga the grave or ang lubnganan o Hades. Ang lubnganan gibahin ngadto sa ibabaw nga lubnganan nga iya sa langit ug ubos nga lubnganan nga iya sa impyerno. Ang ibabaw nga lubnganan mao ang hulatanan nga dapit alang sa mga naluwas. Sa panahon sa daang tugon, ilabi na sa wala pa ang Ginoo, mipasan sa krus kadtong mga naluwas naghulat niining ibabaw nga lubnganan. Apan sukad sa pagkabanhaw sa Ginoo, kadtong mga naluwas naghulat sa hulatanan nga dapit sa paraiso hangtod sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo diha sa kahanginan. Kadtong naluwas nagpabilin lamang sa ibabaw nga lubnganan sulod sa tulo ka adlaw karon. Kining tulo ka adlaw nga panahon mao ang panahon alang kanila nga maanad sa espirituhanong gingharian. Ug usab kung ang mga fetus nga sobra sa 5 ka bulan namatay, ang ilang mga kalag moadto sa ibabaw nga lubnganan ug mopuyo didto hangtod sa kahangturan. Tungod kay wala pa sila mataw sa yuta ug wala makaagi sa pag-ugmad sa tawo, nagpabilin sila sa usa ka bulag or separate nga lugar. Ang ubos nga lubnganan mao ang hulatanan nga dapit alang niadtong wala maluwas. Sukad nagsugod ang kasaysayan sa tawo sa dihang ang mga tawo nga matay nga wala makadawat sa kaluwasan, wala sila moadto dayon sa impyerno. Sila mosulod sa linaw nga kalayo o linaw nga asopre. Pagkahuman lamang sa pag-ugmad sa tawo ug ang ilang paghukom sa dakong puti nga trono kay mahuman. Sa pinadayag kapitulo 20, si Juan misulat nga ang dagat ug ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay ug sila gihukman ug gitambong diha sa linaw nga kalayo. Atong tan-awon pag-usab ang estruktura sa impyerno. Ang pinakataas nga bahin sa impyerno mao ang ubos nga lubnganan. Sa imong pagkanaog, kita adunay mas lalom nga impyerno. Mga mao ang linaw nga kalayo ug linaw nga sopre. Diin ang mga tawo moadto paghuman sa paghukom sa dakong puting trono. Sa kinaubsan nga bahin mao ang bottomless pit o walay katapusang bugaw o ang kahiladman or abyss. Diin ang daotang mga espiritu na tanggong. Syempre, ang impyerno dili ingon niini sa tinuod. Usa lang kini ka ilustrasyon aron matabangan ka nga masabtan ang ekstruktura niini. Pinaagi niini nga ilustrasyon, masabtan ra nimo nga sa impyerno adunay laing-laing mga wanang nga adunay laing-laing giladmon ug sukod. Kadtong nangamatay nga walay kaluwasan anaas nakaron sa ubos nga lubnganan nga nagdawat sa ilang mga selot. Ang uban kanila namatay libo-libo ka tuig na ang milabay ug ang uban pipila lang ka adlaw ang milabay. Ang ubang mga tawo nakadawat ug mapintas nga mga selot sulod sa libuan ka tuig sumala sa ilang mga sala. Mga kaigsunan, mahimo natong hukman ang kahimtang sa kaluwasan sa pipila ka mga gidakon kung kita makakita sa mga tawo nga hapit na mamatay. Sa daghang kaso, kadtong hapit na mamatay makakita sa usa ka espirituhanong gingharian sa ilang katupusang mga panahon. Kadtong naluwas makakitag duha ka anghel. Kining duha ka mga anghel miduol kanila aron sa pagiya kanila ngadto sa gingharian sa langit. Kadtong makakita niini nga mga anghel nga nagulat kanila sa kahayag, sila mopiyong sa ilang mga mata nga malinawon uban sa mga pahiyom sa ilang mga nawong. Ang ilang mga patayng lawas dili mogahi sulod sa taas nga panahon. Ang ilang porma kay maayo nga napreserbar ug sila tan-awon nga murag buhi sulod sa pipila ka mga adlaw. Sa laing bahin, duha ka mensahero sa impyerno ang moabot niadtong wala maluwas aron dadon sila sa ubos nga lubnganan. Kadtong makakita sa mga mensahero sa impyerno, sa wala pa ang kamatayon mo ginhawa na sila sa ilang katapusan nga adunay kahadlok. Nangamatay sila sa kahadlok ug kasakit. Mao nga ngit-ngit kaayo ang ilang mga nawong ug gahi usab ang ilang mga lawas. Ang uban mamatay nga bukas ang ilang mga mata or abli ang ilang mga mata. Sa kaso ni adtong adunay huyang nga mga pagtuo ug kinsay kaluwasan ang dili sigurado,
Ang mga anghel ug ang mensahero sa impyerno moabot og makig-away sa usag usa. Kung ang mga anghel mosulay sa pagkuha sa tawo, ang mga mensahero sa impyerno mosupak sa pag-ingon nga ang tawo walay igong pagtuo aron makadawat sa kaluwasan. Niini nga matang sa kaso, kadtong adunay maayong pagtuo kinahanglang mopahigayon og mga serbisyo sa pagsimba ug mokanta sa mga awit sa himno. Kinahanglang kanunay silang magtanom og pagtuo ni anang tawhana aron siya maluwas. Unsa ka desperado ang usa ka tawo diha sa sanga sa dalan tali sa langit ug impyerno. Giawhag ko ikaw sa pag-ibanghilyo sa imong pamilya ug sa mga silingan nga mahibal-an kini nga kamatuoran. Bisan pa nga niana kung kana nga tawo makadawat sa kaluwasan ug moadto sa langit niining paagiha, kini usa ka swerte nga kaso. Apan kadtong dili maluwas dad-on ngadto sa ubos nga lubnganan sa duha ka mga mensahero sa impyerno. Unya, itambog sila sa usa ka butang nga sama sa dakong gahong or pit. Miingon ko nga ang mga espiritu sa mga naluwas magawas sa lawas ug adunay panahon sa pagpahiangay sulod sa tulo ka adlaw sa ibabaw nga lubnganan. Ingon usab kadtong dili maluwas, magpabilin usab sa hulatanan nga lugar sa ubos nga lubnganan sulod usab sa tulo ka adlaw. Ang dako nga gahong upit may usa ka dapit nga hulatanan. Alang sa mga wala usab maluwas, ang tanan mahimong bag-o ug dili pamilyar pagkahuman nga ang espiritu mogawas sa lawas. Mao nga nanginahanglan usab sila og panahon aron maanad sa espirituhanong realm. Kung ang mga kalag nga maluwas nagpabilin sa ibabaw nga lubnganan o paraiso, sila mapuno sa kalipay ug kalinaw. Ang ilang yutan-on nga kinabuhi nga napuno sa mga luha ug kasubo kay mawala tanan. Sila napuno sa kalipay ug sa paglaom sa mahimayaong kinabuhi nga ilang matagamtaman. Apan ang ubos nga lubnganan dili kini ang hulatanan nga lugar. Kini ang dapit sa pagsugod sa bangis nga kasakit nga dili ikatandi sa kasubo o kasakit ni ining yutaa. Wala sila paglaom. Sakit ra ang mudaghan. Sila moatubang ni ini nga kamatuuran gikan sa gayon nga sila gikuha sa mga mensahero sa impyerno ug gilabay ngadto ni ining dako nga gahong o pit. Gikan dinhi daghang mga klase sa langgam nga adunay dagkong hait nga sungo nga magsugod sa pagtuktok sa mga tawo sa gahong. Kini nga mga langgam lahi sa mga langgam dinhi sa yuta. Sila kay mga espirituhanong nga binuhat nga adunay ngilad ug makakalisang nga mga panagway. Ang uban tingali magunahuna nga ang espiritu dili makabati og bisang unsang kasakit. Apan tungod kay kini nga mga langgam espirituhanon usab nga mga pinuhat, sila makadaot sa espiritu. Ang mga tawo mubati og hilabihang kasakit kung sila tukbon ni ining mga langgama. Sa matag higayon nga tukbon sila sa hait nga mga sungo, ang ilang unod ug panit gikunis-kunis og gikuha, walay dapit nga kataguan. Magsyagit lang sila og magsandig lang sa gahong upit. Hunahuna alang ang dili maihap nga mga kalag nga naglisod sa hingpit nga wala sa ilang pangapagbati diha sa dako nga gahong. Kadtong wala mo tuo sa impyerno manghurog sa kahadlok nga magunuhna, ang impyerno sigurado nga naglungtad. Karon unsa ang kinahanglan nakong buhaton? Wala na ibalikan. Walay bisan kinsa nga makatabang kanila sa pagpalayo niini. Human sa tulo ka adlaw sa dakong gahong, adto na sila sa mga dapit aron makadawat sa ilang tagsa-tagsa kaselot sumala sa matang o kadako sa ilang mga sala. Ang matahom nga gingharian sa langit dako, apan ang impyerno dako ug lalom usab. Ang ubos nga lubnganan lang nga usa lamang kabahin sa impyerno. Adunay daghang mga lugar, lapit ang hulatanan nga lugar. Dili maihap nga mga kalag nga wala maluwas nga gibutang bisan asa. Ang ubos nga lubnganan ngit-ngit ug humid. Apan kini nagdilaab sa kanunay nga siga. Ang kasubo ug pagkadili komportable igo na nga makahatag kanimo og mga ghost bumps. Ang mga tawo dito dili mohunong sa pagsinggit tungod sa kasakit, pagbunal, pagduslak ug paggisi sa ilang mga unod. Bisag duna sila mga mata, dili maingon nga dunay sila mga mata. Bisag naa sila baba, dili ta makaingon nga naa sila baba.
Unsaon nato pagpahayag sa tanang kasakit sa pagbaton sa mga kumot sa mga kamot ug mga tiil apan gibati nga wala sila. Dinhi sa yuta sa higayon nga maputol na ang imong mga bukton maon na kana. Bisan pag nagantos ka sa gabing kasakit, human na kini kung ikaw mamatay. Ug kung makuyapan ka sa makadiyot, makalimtan nimo ang kasakit. Apan alang sa espiritu, bisan nga ang ilang mga bahin sa lawas giputol, sila mabuhi pag-usab. Bisag daghan na silang dugo, wala na'y katapusan. Sa diha nga ang panit gipanitan, ang mga bukog gidugmok ug ang mga tinaing mugawas, sila maulian sa usa ka higayon. Unya, magsugod na usab og torture. Ang mga silot balik-balikon. Ang espiritu dili gayud mapalong ug dili usab sila mamatay. Dili bisan usa ka higayon nga pahulay ang gitagutan. Magpadayon sila sa pagpaminaw sa mga tawo nga nagsyagit sa hilabihang kasakit. Ang syagit nga gibati nga murag baguba ang imong mga eardrum. Mga kaigsuunan, hunahaw na alang ang makaluluoy nga talan-awon sa usa ka gubat. Ang uban kaninyong mga senior citizen nakasinati na sa gubat. Daghan patingali ang nakakita og mga drama sa TV o mga salida. Sa mabangis nga gubat, daghang mga sundalo ang nasamdan ug nagsugod sa pagsinggit ug paghilak. Ang uban may singgit alang sa mga tudlo nga nangabali, ang uban wala nay mga mata sa ilang mga sakit ug ang utok sa pipila ka tawo mibuswak. Ang uban naglatagaw nga walay tumong nga nawadan sa ilang panabot tungod sa kusog nga tingog sa mga pagbuto sa bomba. Ang hangin nga puno sa aso sa mga bomba ug baho sa dugo sa ug kamatayon. Nagpadayon ang pagtiapaw ug paghilak. Natawag kini nga buhi nga impyerno. Ug ang impyerno dili gani makasugod sa pagtandi niining lugar sa gubat diha sa kabangis ug kaalaot. Sila adunay kasakit nga nagantos gikan sa mga silot ug nagunahuna kung saon pagawas gikan didto. Apan wala sila makakaplag bisan gamay nga paglaom. Ang bugtong butang nga ilang nakitaan mao ang makaluluoy nga kamatuoran sa ubos nga lubnganan diin dili sila makaikyas. Labaw pa ni ana, ilang makita ang impyerno sa nagdilaab nga kalayo ug asupre. Nasayod sila nga mahulog sila sa linaw nga kalayo o linaw nga asupre. Uban niini ang kahadlok sa ilang kaugmaon, sila adunay sakit sa pangisip sa ibabaw sa pisikal nga kasakit sa torture. Sa pagkakita ni anang impyerno, sila magbaso sa makadaghang higayon nga magunahuna. Kung ingon niini kasakit dinhi, unsa kaha ang may tabo sa dinha sa kalayo? Unsa pa kaha kini kasakit? Nganong anaa ako niining dapita? Sila adunay walay katapusan nga mga paghupaw ug lamentation. Gikan sa sunod nga sesyon, ipasabot ko kanimo ang bahin sa mga silot sa ubos nga lubnganan, nga gihatag sumala sa edad ug kadako sa mga sala sa matag usa. Panapos, minahal nga mga igsuon ni Kristo. Bago lang usa ka butang nga makapasubo kaayo nga nahitabo sa usa ka nasod sa Europe. Ang ubang mga atheist nga mao kadtong nag-angkon nga walay Dios nagbutang og advertisement sa bus nga nag-ingon tingali walay Dios karon hunong na sa pagkabalaka og paglipay sa imong kinabuhi. Gihimo kini sa pagsaulog sa ika-200 nga anibersaryo ni Charles Darwin ang nagbuhat sa Darwinian evolution. Karon, matagamtam ba gayud nato ang kinabuhi nga wala ang Dios? Nakahuna-huna ka ba sa kinabuhi nga wala ang Dios? Ang bugtong labing gamhanan nga Dios? Tingali dili nimo mahanduraw ang ingon ni ani nga kinabuhi. Unsang matanga sa kalipay ang naa kung wala ang Dios. Syempre kita mo adto sa pigot nga dalan nga nagkontrol sa atong kaugalingon sa daghang mga butang tungod kay kita mituo sa Dios. Apan dili kinapugos kita sa pagbuhat niini. Sama sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 8 versikulo 18, kay giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na dili takos ikumpara sa himaya nga igapadayag kanato. Gisubay nato kini nga dalan uban ang pagtuo ug paglaom ug ang himaya nga atong madawat unya. Labaw sa tanan, kita magpadayon uban ang kalipay nga gibati ug nasinati ang gugma sa amahan nga Dios. Kung wala ang Dios, wala usab ang langit ug impyerno. Unya,
Malingaw bata para sa atong kaugalingon? Dili gayud. Ang katigilingban nga walay balaod kay gubot ug makalibog. Sa samang paagi, ang kalibutan nga walay hustisya sa Dios ug hingpit nga kamatuoran kay dili gayud mahimong komportable. Kinsa ang mangita sa kaayo sa kini nga kalibutan? Kinsa ang magsakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa iyang mga silingan? Kadaghanan sa mga tawo musulay sa pagpahimulos sa ilang kaugalingon sa hilabihan. Nga mangita sa ilang kaugalingon nga kaayuhan o sa ilang mga tinguha lamang. Kining matanga sa kalibutan mahimong buhi nga impyerno mismo. Nang hinaot ko nga sundon lang nimo ang pagkamaayo sumala sa pulong sa Dios aron wala kay labot diha sa impyerno. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makaamgo ug makasinati kada adlaw kung unsa kadako nga panalangin ang pagtuo sa Dios. Amen.